Muni ang tutas diri sa pansin. Ang tawag na mo ani kay an-an. An-an. Muni siyang lawas. An-an. Muni buwak sa an-an. Nang mama ni an-an nang no? Muni an-an. On pink ang color. Oh. On an lalahi din na di. On din siya. Tiwas nagsaka diri. Nagsuot-suot lang gini diri sa kalasangan guys. Nagsuot-suot mi diri sa kalasangan. Kawayan. Kawayan. Natumoy sa buntot. Ilaw. Diri sa may kahoy. Diri bababaw. Kani ba? May mulog kahawanan pa. Mga bato diri sa pansin. Nag-adventure ba? Mura tayo nag-adventure. Tingog ng huni sa langgam. Huni ng langgam. Kanta na ang langgam. Ito sa may lubi yung mag-hawak. Kung dagoy sa mga person, haggard na kayo ang naong. Ha?
Pagkaon baka na siya. Ayan siya, ni punit, ni pilit sa lubi. Na, comment below kung saingan ano niya guys. Kani lubi. Lubi na siya namatay. Nagtago-tago. Pero yan sa taglaglaag diri ba? Murag bago naman yung kawayan eh. Ani ni. Murag ka na diha kayo Pedro ng kanala diha oh. Di ba? Oo. Kung yung Pedro ng kanala na ilubi ay. Tanggol man nga to. Aw triangle. Oh, nakanang mo na nga tupo agi pangpang. Nalapas na data. Wala dito langka. Diha ka ha. Kani ubusa ba kung langka no ikikaraan na ka ito eh. Unya kaya katong tuod bakit anta nato? Wa dito ka agi sa tuod na may agianan. Umata nagsubay sa dahan. Natagi umapa ng hawan. Wa man ni kawayan kanya to dire. Murag bag-o man kawayan. Kasi si Pedro magkanom anak. Kasi na kawayan na sa baba. Aw ka nang nangka din to. Mao na ni. Yan lagi. Hawan man gani ha. Oh, manok unsod alakan. Napay kawayan ay. Dagko kayong mangga diri para buyag. Nya padulong na sa mi pauli. Padulong na mi uli na pod, mulugsong na sa mi. Gikan mi didto sa babaw dito. Tumoy nagsusuot sa banwa. Kasi kanang nang ka ang tag Mauli na mi guys. Nya na ako'y boundary nga kamuti oh. Nagbawa mi kamuti diri sa bukid oh. Mo niya mag-snack. Dito mi gikan, ya unya mamauli na mi diri. Padung sa ubos na mi naglugsong na mi diri. Akong baon na kamuti na diri sa akong kuan bag. Snack yung tani na mo. Pero dong na mami uli magkit-kit na lang ini sa maglakaw. Kamuti. Nami sa bukid sa Pansel. Huli nami og ari ra ta kautob. Thank you for watching. Mga snack tag kamuti. Tinanok nga kamuti. Oh. Atong balion. Di mabali. Isang balion. Yellow. Yellow siya. Ganihan ako nakaon nga violet. Nga kana siya no kay kuan. Yellow. Kan siya lahi siya pagka yellow. Bye-bye na.